Makita pa sa nahitabuan sa ambush ang mga patay nga anaa sa front seat samtang ang usa ka biktima anaa na sa yuta naghayang. Kalit lang nabulabog ang tapok sa mga tao dihang nakadungog og sunod-sunod nga buto sa baril. Ang mga biktima, polos miyembro sa Ampatuan Municipal Police Station. Nga subay sa report, mag-serve lang unta sila og warrant of arrest dihang pag-abot nila sa barangay Kapinpilan, Ampatuan bandang alas 9:40 kaganihang buntag. Giratratan sila sa duha ka mga armado. Namatay sa ambush sila Police Lieutenant Rinaldo Samson ug Police Corporal Salipudin Endab. Samtang samaran sila Police Senior Master Sergeant Renante Kinalayo, Police Corporal Rogelio de la Cuesta Jr. ug Police Corporal Clint Mark Dayaday. Nagpahigayon dayon og hot pursuit operation ang mga pulis aron masubay ang mga responsable.